Lakaw ta guys, nya kaya tama. Pila pa ka minit sa tunakton. Para ba? Ayaw. Unya raw Mark vision ada naman. Sakit na. Anak kita magpulis sa kuwan. Kami ka. Ay, hindi. Kami ka. Siguro. Ay, tagal mamo din. Ano yun? May buntag, ma'am. Buntag. Ayaw, ito ko. Kapatamakan ka di ako. Bawa siguro na kana.
galing ko. Galing ko. Matamangan ka dito. Ay. Sini ko gikubos nila para kita. Nagsusunod kita sa atong istasyon sa ngalan sa Amahan at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kasi unang pag-ampo. Ginoo ko sa Kristo sa kanang nabuot at sunod kanino, nagtapit ka nga tawagin namo ang sa kakrus, nagbutan sa langit alang kanamo nining kinabuhiya. Buot ka nga kas amin namo kami nga nagasigon o makaulibon. Sunod kanino, busag latagan mo kami, ang nag-ignan nga mukas sa kasalabing mabukat na krus. O sa imong kaglakaw, unahan sa tanan, igas sa kami sa pagsunod kanino, aron magpasan usab kami sa amang krus. Hatar niyo sa inyong kahayag o grasya, samtang magkalandong kami sa among mga lakang nilinggalan sa krus, aron mahibalo kami nga musunod kanino. Tungod kay siya, naluoy sa kasaypan, sa iyang katawhan, nagpakatakos katawhan Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus o kiluwas kaniniya kita sa kamatayon na tayo. Ug sa panhaw nihatag siya kanamo sa kinabuhi walay kapusan, uban kanimo angkod sa kahampuran. Ang unang istasyon, si Jesucristo gihukman nato. Nagsimba o nagdahil kami kanimo o Kristo, kay tungkol sa Santo Kristos, edukasyon ang kalibutan. Pagbasa ikan sa basahon, pinaka sa ilas. Ugiingan ako niya, Israel, suluhon ko ikaw o pasigunggan ang susunod niyo. Ano ako, kawang lamang ang akong kahabog. Ikaw sa lakamaihan. Apan siya mo hatag siya o kamuganti ka na ako. Sa wala pa gani ako matao, ipilig na ako sa Ginoo. Aron pag-igong sa daag na katawhan sa Israel. Ipasigong na kaniya o ihatag ako. Niingon ang ginatanap ko. May mas dako pang gulumaton na akong ipagbuhat aron pagpatunay sa mga banay ni Israel o sa pagpahiuli sa salin niya. Ug hindi ikaw kahayag sa buwan anang akong kalasan udangan sa pinasubukan sa kalibutan. Mag-ampo kita, Diyos, na nagbuot ang among kaguon, pag-aantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw, upailog diha sa sakit sa tao, patalinhugi ang among mga pag-ampo, alang sa mga kaigsuunan nga masakiton, ug itugo na siyang ipigutan sa mga kaguol, katalagman o kasakitan. Bakit na sila mga pinili? Ipon sa ginag mga o magabuta sila. Nakauban sila ni Kristo na nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Dini akong ipangayo, agi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amamo na naaka sa langit, pagday na linangalan, huwabot ka namo ang imong inharian, matuman na imong pagbuot din sa yuta. Kami sa among nasala, may magsayo sa
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaakan nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Masalay pun o ino di baso kaluoy di pangayo ko maluoy ka Ginoo Ginoo kaluoy ako o amahan ko. Kami diha sa imong kaluoy. Jesus maluoy ka na o gituok mo iyan ko sa manunubos. Kanamo sa imong pasaylo ug imong kalinaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang kaulawan sa imong kabatan-on man sa imong kabuhi. Kasing-kasing hilakan ang among mga pagsimba. Gisimba ka sa dakong kainin. Ikaw man ang darambanan sa nahulog sa kasakit. Dinhining kalibutan. Ang ikaduha nga estasyon. Gipas-an ni Jesucristo ang iyang krus. Nagsimba o magkain kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, iluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong madasig ni atong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gibatara ang akong likod ni atong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingyo ang akong nawon sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong nawon ingon sa batong bankilis. Ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios. Pagpakabana sa among kasakit.
ug pagaani ang gibug-aton ug pagaani ang gibug-aton sa giantos kanamo nga imong mga anak ug lig-una ang among amahanong pag-amuma ug liguna ang amahanong pag-amuma. kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Kay amo nang ibasulan ang paglaka sa imong balaod ug sa kating-kating girakan ug ang kalam nagiunlod ayain taon kami itugod nga maganto sa mga karisdanan intaon kami alaot o dili mo kami kaloyan Ginoo taon lingia tinuod kaming may sala apan ang tanan gihilakan ang sala amo nang gibasulan wakang among papanis o puli sa imong kaluoy sa kamatayon atagi sa imong silot paangtani sa imong tiil kami nagagawa sa imong tiil nagagawa kami Ginoo lingian na May katulong na estasyon. Unang pagsimbong ni Kristo. Nagsimba o nagkatayay kami ka na mo, O Kristo. Kitungod sa imong santos na krus, kiluwas mo ang kalibutan. Pagbasa. Gikan sa basuhon ni Propeta Isaías. Apan giantos niya ang mga kasakitan, kaya kita untay angay, pag-antos o gipasan, ang ako mga alantuson. Apan giisip ka, nga angay ang iyang pag-antos, silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, o pinaagi sa iyang mga labod, nangayo kita. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Dios, dalampanan sa panahon sa pag-antos, kusog sa panahon, sa kalisod, o kalipay, sa panahon sa kasubo, pasaylua, ang imong mga tawo, aron human, sa among mga pagsulay, ingon sa angay makapahulay, kami diha sa imong kaluoy. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo. Among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit,
ang daygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman imong pagbuo dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan mo usab ang bungo sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Amo ng gibason, amo ng gihilapan, ano'y sa labing matangis na hulong, nga kanimo'y buot ipamulong. Oy, buhi nga kasakit, nga di ka maraman mo ako, ay sa pagkayo ko kanimong pasayro. Ang ikaupat na estasyon, ang pagtagbo ni Jesucristo sa iyang inahan. Nagasimbaw nagadali kami kanimo o Kristo. Tungod sa imasan ka sa krus, ibuwas mo ang kalibutan. Pagbasa, ikan sa basahon ni Propeta Isaías. Apan ang Siyon miingon, gibiyaan ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Tan-awa Jerusalem, gikulit ko na ang imong ngalan diha sa akong mga palad. Ang imong mga paril kanunay kong gibantayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mag-ampo kita. O Diyos, mibuot ikaw nga ang inahan. Mubarog aron makaambit. Sa kasakit sa imong anak. Nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan. Uban kang Maria. Muambit sa pagpasakit. Ug kamatayon ni Kristo. Ug mahimog tapos uban kaniya. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygo nimo ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ni sa yuta paingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Pasayloan mo kami,
sa tulog di puro-puro ug sa oras magpapasan Jesus maluoy ka kanamo pasaluon mo kami ang salangit ng tanamo piling na magpasakan sa pagpasalamat ni Jesus ingat sa kapipasan ng iyong dumang sa ibang lubos o ikaw sa amahan Jesus maluoy ka kanamo pasaluon mo kami ang salangidong tanamo piling na mag-usap kami. Nagasimba og nagdaay kami kanimo. Ang ikalimang istasyon, si Jesucristo gitabangan ni Simon Cristenio. Nagasimba og nagdaay kami kanimo o Kristo, itungod sa imong santos nga krus giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaiah. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang manunubos ug balaang Dios sa Israel. Ngadto kaniya og gitamay pag-aig sa mga hari. Ini kakita sa mga hari kanimo, manindog sila ug muyugbo ingon man sa mga prinsipe aron sa pagpasinungod kanimo. Mahitabo kini kayang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Mao may gipili kanimo og motuman sa iyang mga saad. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa diha nagpakitibang ka, bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, mahimo ako kasabutan o sa tanang katawhan. Ipahimutan ko ikaw dito sa yuta, nga karon nagmingaw na ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita, santos nga amahan, nga bisan nagdapit ka sa tanang mga nagtuo kanimo, ngadto sa kahigpitan sa gugma, apan wala ka mohunong sa pagdasig ug daghang mga tao. Mas magsunod sa mga tunob sa imong anak. Itugot nga sila nga imong gipili alang sa linaing mga kahimtang pinaagi sa ilang kinabuhi. Makahimo unta sila pagpasundayag sa ilang kaugalingon nga tinimaan sa imong gingharian nga matataw sa simbahan ug sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon sa pasaylo kami sa sala ka namo. Ug dili mo kami tugian sa panulay, hinuwalo sa kami sa kadalanan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug balahan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang kung kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gapon sa mga katuigan ng tanan. Amen. Kining puna itong tanamo,
Jesus maluoy kanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki ng tanamo, di na mag-usap kami. Mong naluoy sa Ginoo, ang sisi mong seremoniyo. Ibabagong si Jesucristo, ang nalugang nakaalun. Jesus maluoy kanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki ng tanamo, di na mag-usap kami. Ang ikaunom nga istasyon, si Veronica mipahid sa naong Jesucristo. Nagkasimba, nagdaig kami kanino o Kristo. Kay tungod sa imong santos sa krus, iluwas mo ang kalimutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Isa gibiyaan ka o gikasilagan o gilikayan. Imuon ko ikaw nga halangdon, hangtod sa kanturan o kalipay sa tanang kaliwatan, kanasuran o mga hari. Watiman kanimo sama sa usa ka inahan na nagpasuso sa iyang anak. Masayod ka nga ako ang Ginoo, nagluwas kanimo. Ang gamhanang Dios sa Israel, nagluwas kanimo. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita, O Ginoo. Walay wala nimo hiilhi. Ug walay nahilayo sa imong mapinanggaong gugma. Tanawa ang mga nahilayo sa ilang dapit. Ang mga tao na nagkabulag sa usag-usa. Ang mga kabataan na nagkatibulaag. Mahibalik na unta sila sa ilang dapit. Ihatag ang imong kaluoy. Alang sa mga nagkalisod-lisod. Ug mga langyaw. Kini among ipangayo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang sa batada tagkanang kami sa nasa. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Ulahan ka sa mga bahay nga tanan. Ulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Senyor, iyang ipahiro, ni Veronica ang ulan. O sa payo may timaan, sa Ginoong larawan. Jesus maluoy
Jesus maluhay ka kanamo, pasalubong mo kami, ang salahidong tanamo, di na mag-usap kami. Ang ikapito nga istasyon ay kaduhang paghisukamo ni Jesucristo. Nagasimbang nagaday kanimo o Kristo. Itungod sa imong santos nga cross, giluwas mo ang kalibutan. Gikan sa pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaan. Wala mo subay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidawdaog siya o gipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya. Sama sa nating karnero nga gidalang ngadto sa ihawan. O sama sa karnero at tubangan sa mualot kaniya. Wala patalinghugi ang mga pangaliya sa nagsangpit kanimo. Aron tungod sa imong kaayo, makahatap usab ikaw, kanamo sa imong pasaylo, ug imong kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Punong pag-iwesong ayaw bilaki ako. Ang angay hirapan ninyo. Juan. Good morning. Jesus maluhay ka Smart. pasalubong Yes, kasi. kami, ang salahidong tanamo, pinagmasap kami. Siyot ang ulo, nahidong mo nasaksiyan, ang ginhawa ng nabubuo, kapait na wala'y sahon. Jesus, maluhay ka kanamo, pasalubong mo kami, ang salahidong tanamo, dili na mag-usap kami. Ang ikawalo nga istasyon, si Jesucristo nakigsulti sa mga bahay sa Jerusalem. Nagsimba o nagdaig kami kanimo, O Kristo. Itungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Ayaw kahadlok, aron dili ka kaulawan pag-usap. Ayaw kalisang, aron dili ka yamir. Kay hikalimtan mo ang kaulawan sa imong kabatanon, ingon man sa imong pagkabyuda. Kay ang imong magbubuhat mao ang imong bana, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang iyang ngalan.
Ang imong manuluwas mao ang balaang Dios sa Israel, naginganlag Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag ka sa Ginoo, ingon sa usa ka asawa nga gisalikway, nag-ingon ang imong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mag-ampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpakalinghog sa imong hinigumang anak. Pakana ang among kalag sa imong mga pulo. Aron human malimpyo ang among espiritu. Maglipay kami. Sa pagsudong sa imong himaya. Ini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, himaya sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang salakidong tanan dili na mag-usap kami. Ang ikasiyam nga estasyon, ang ikatulong paghiskamot ni Hesus Kristo. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo, O Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gibiyaan ko ikaw sa makadiyot. Apan, mubalik ako kanimo ug mahalon ko na ikaw pagayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan. Ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad. Ug dili usab, nagingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Among naakasalamat. Kami kanimo o Kristo, ang tungod sa iyong santos na krus, tumawas mo ang kalimutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad, Karon at sa oras sa aming kamatay. Amen. himaya sa man ug sa anak ug sa Pang Espiritu. sa sinda, karon sa gihapon sa mga katuigan ni tanan. Amen. Tapos naman si Jesus, Jesus maluoy ka sa ulo kami. Ang salita dili na mag-usap
isangga, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, o Dios, nga pagtigan, mag-ano sa imong mga sa kinabuhing dayon. Amen. Langit. Pagdaygo ng imong nga, tuman ang imong pag-uot, dinidyo maingon sa langit. Sa matagad at maralawa, Masaya ang kami sa mga sala. Mayon na kapasaya kami sa mga sala. Magakamanapot ka siya, Ginoo nga nimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga mo sa tiyan mga Pay nga labsiya ug siya ang matarong ug siya mao'y mupas-an sa silot sa katawhan. Di mo silang larawan Sumalang sa imong mga ug nagbuot nga ang imong anak musagubang sa kamatayong tungod kanamo. Itugot nga kaming aliyo po magtupa diha sa pag sa panahon biyan sa
Ang ikulong nga istorya na sa gikan sa simbog na nakita. Yung kahay lang na po niya. Ang inahan sa Dios. Ang inahan sa Dios. Samang amibarog siya tapat sa krus. Samtang himatyo ng iyang anak. Samtang himatyo ng iyang anak. Tabangan usabunta niya ang mga gikinahanglan. Tabangan sa niya ang mga gintingan. Namatyan og anak sa ilang pasumpo. Ug hatagan ta sila niya ang ka sa babae. Dito si Jesus. Siya sa yaburi, tungod sa atong kalakasan. Iandaman siya nung siya tapos siya wala makapulugaw na inasulik makapulugaw. Hangtod sa kahangturan, nga mao ang ilang magbubuhat ug manluluwas, tapos mabuntok ang kamatayon ni ining kinabuhi. Kini among gipamayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. Amahan nawo nga anatay sa mga langit, pagbaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Pagkaroon namo sa matawag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kasaylo ka kami sa among mga sala. Kaya mo nagkasaylo kami sa mga sala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, pinuhaan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo,
Ulahan ikaw sa babae nga tanan, ug ulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, mahal ka sa Diyos, ikaw kung kami makagsala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Maan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maiwan sa lugan karon sa kahapon sa mga tuligan tanan. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Mag-ampo kita. O Diyos, miduot ikaw nga ang imong butong anak ilansang sa krus aron magluwas iya ang katawhan. Itugot na kaming nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mutawag sa ganti sa kanilasang ilaw sa langit. Kini ang ipangayo pinagi sa aming Ginoong sa Kristo imong anak, nga uyog-hayod ang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maamaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan. Amo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Mingon nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. O dili mo kami tugyan sa panulay. Tinuang sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahan ikaw sa vincit, Christus regnat. Solemne nga prosesyon sa Santo Entierro. Ug sa alas 9 sa gabi si Kuan, kalimutan ko si mga kasatay mga Sutsi. Shout out og si katong si Ma'am Esther. Ako na happy Good Friday. Hello. Gagawin tananan, kalbaryo na, imo ampang di tananan, tagbuanan. Jis, kandilang Jis. Bawal ikuan. Bawal ay sino. Pinaanad mo ko si Sunod na lang. Sunod na lang kay pasilog do. Dito na dito. Sige. Okay guys, kasunod ko. Disconnect.
Unsa mo dire ka na mga kanang na emergency ka na makuyapan di ako ay sa thank you. Okay. Tumubos ko yung isip. Dili. Ay, tubig. Ay. Comes to my home so that I Magatuan mo dito sa tindahan, no? Oh. So, man na kay cellphone naman mo. Kauban si Kuan, katong usa. Kung nag-computeray, si... oh, si katong... Ayun na. Aris ako doon. Look,
Meron. Bisita na ng puti. Nag-video sa mga. Okay. Naubos. Pilit na ya. Mana ya? Mana ya? Madali. Just na lang. Mana ya? Thank you. Okay. Video na rin. Magdaro na. 1, 2, 3, smile. Ayan na. Shout out. Taglogo. Okay na. Kainit ito. Ito? Pabalikan ko. Asa mang init ni no? Bug na, bug na. Oh, bisag asa rani. Init ni. Asa ni lagi init. Okay ni. Kuha na init. Oy, wam na nagkuyog ta magpurido na sa nang utok. Kadua na murag buwag sa music sa katon. Tol, bayo masabot na pa ni kay kan ganiya. Sila. Ani na agi ya. Kristo mi gato. Maglakaw na tayo dagan. Maglakaw na lang. Oy, kaya bisag kay. Okay, kita tumayo ko diha sila hati. Ano ang driver di mo pumot? Si director. Okay, ang tagkis ninyo asa man. Hindi lang mo tagkis. Ara ko na. GT ray bala. Kaya mo sa branch kanina lagi holding. Sakay pa mo sa bulan ganyan ha. Kaya double bayad mo kaya siya ka na muputo. Atas Peter mapas susban dagat. Ano man? Itom siya, Sunburn. Dagat ang kon si yang asawa ko. Og dato Raymond. Yang ko lagi lagi mga panot. Yang Manila ba? Panot lagi. Sunya babay. Panot ka. Panot kira, panot sister. Ayang so gid ya. Gawas. Mila ko mo ari. Yang ito nga. Family banding nila, nagdagan. Wala pa cellphone ah. Ari sangko. Thank you. Salamat. Ato lang ni Kusun. Ay, di na ako busog na. Sakto. Inom pa akong tubig. Oh. Thank you. Kaya. Meron na. Bawal masarong magkanta-kanta. Kanta-kanta. Bawal. Ini Domingo na lang. Okay. Magkanta-kanta ko. Kuan. Manggo ray na ana. Naitan. Kuan. 30 na no. 30 na diha. Ari na lakos manggo. Jeez. Oh, dito na ko gikan nya nakuyo pa jukos katong posisyon ganiha sa pare. Sayo kayo. Pero
Sinala ko sa. Kuna ko sa. Secret lagi ano nih. Nah, nakalindot to. Wala rin tao. Baka. Pero guys. Puta jadi guys. Kaya guys. Una muna kasi nakapit ng kabutin sa ito ng sa langit. Ang kaya naman sa matagat lahat ka naman paglaw sa gapang sila ka. Wala kami tuta sa kanila. Nanuala sa kami sa rata namin. Ayan, sama.
Ta, woman.